maayong adlaw guys. So today is December 19, so meaning VLOGMAS 19, no? And kinsay birthday? Si Mami, happy birthday! So, i-greet ninyo siya guys sa comment, no? Happy birthday! So, karon buntag, pag mata na mo guys, kay kuan, nag-snow sa gawas awa ha. So, overnight, no? Nag-snowstorm dinhi mo na. Ang kuan ay na puno yun snow na dito sa America side ay kay ni Gahi, oh. Ni Gahi sa Katugnaw. So, karon unang agenda nato kay breakfast buffet gid ta nya humanana magsugoy tas gawas kay of course hindot magid isugoy nga nag-snow, no. So tanawon nato kung makakuan ta, no, kung makagawas sa ta unya unsa Niagara on the Lake. Mo gi-recommend ni Trisha, friends ako sisters living in Toronto, ana siya. So nindot na Niagara on the Lake. Christmas village dito, so we'll see. Nalabi pagid ga snow pag yun. Nindot. Sige so ito makaadto tanan nya mangita pa dito ko asa ta kapalit og cake ni Mami, no. Yeah. Yaman niya kay mag-dinner mi sa Skylon Tower. So hopefully makuyugan gyapon mi ninyo. Padayon gyapon magtanaw sa among video. So katong wa pa nakakuano na pamilain videos, i-click lang among YouTube channel. Yaman ana kay daghan mig videos sa dinha. So mga bisda kasabot kay bawo ko kasabot mo Tagalog ug English, which is mao na among previous videos, no. So mo na nakanindot sa mga bisda kay makasabot ta og Tagalog ug English. Ang uban kay di ka sabot og Bisaya. So sige guys, mo kaon sa min ya mobalik ko ninyo, okay? Few inches later. So padung na miron sa breakfast buffet guys. So parehagapon gahapon, no. I think parehagapon sa dang pagkaon. Unya, excited na kay may mugawas unya katungod sa snow. So timing yung kayo, no, birthday ni Mami niya mo, mag-snow pag yun. So, nindot yung kayo pagkakombinasyon. Ano sa? Blessing daw. Which is tinood, no? Sige, mga naog namin, guys. Kinsay man na nagkaon, si Michael. Manan na siya kaon, guys. Sa muna akong gingon katong view na mo dun sa kanan, no? Katong view kay Niagara Falls. So, baga kayong snow pas gawas, no? Sige, magawas tayo ang taod-taod para enjoy ta sa snow sad. So, nabalik namin sa room, guys. Awa ko ninduta, tanawon. Uy! Mura kag nas Christmas village karon dinhi, guys. Kay mo nang Goat Island sa US na siya nga side, no? Now, nag-freeze gyud ang kuan niya, mga bato diya sa ilaw. Pero I doubt kung kaning kuan mo freeze ni kaning falls itself. Magdi siguro gyud eh. Dito ay as in puno lagi, covered by snow lagi ni tibuok kuan ron. Kayong Niagara, ilang mga ato puno kayo. So sige, mangita ta guys, asa ta kasugoy-sugoy ko, no? Para si Michael ka-experience sa snow. I know, naka-experience na siya snow last year, pero at least karon kalakaw-lakaw naman siya, so mas nindot na siguro, di ba? At least memory sa niya ba? So kato ganina nangaon ta sa buffet, same naman ang tanan mo, no? Nala na ko gikuan. Unya muadto tag atong paboritong lugar di, which is Costco. Kay magtanaw sa to unsay bag-o nila, di ba? Unsay naa sa Costco Canada. Unsay naa sa Costco Canada, di ba? Napo giilisan guys, lisod kaayo. Ana gana basta bata ba lisod kay ilisan, pero mao na unya atong game plan kay mga unta dinner sa Skylon Tower. Katuwa ka check out sa among latest video na na-upload na. So sorry kayo, ma-delay pag yun mig usa ka adlaw dinhi og upload kay tungod hinay kay ang internet limited bitaw ang internet sa speed dinhi sa among hotel. So dili bitaw mi ka upload og paspas. So sige lang pag uli natos New Year kay maka-upload na dayon tag paspas, no. Okay, sige guys, mo gawas na mi. A few moments later. So guys, nalami sa gawas, no. Want to meet Tim Hortons kay mangita mi kung makapalit ba ta og cake para ka Mami. Bisan gamay lang gud kay wala ta kapalit lagi, no. Hindi ko ganag cake. Di ganag cake. Sige lang gud. Pero may mukhaon mo sa Nagputag asin sa kanila nga hotel, no. Ano lagi di picture ta. So ang daan guys, no, kay mo itom na ni siya, no, basta magianag mga sakyanan kay hugaw mo gud ang ligid. So nagawat na lang may sa signal light. So guys, lisod kayo itod, no, nga nag-snow.
Medyo kuan lang yun. Hanga kayo pero nindot bonnet na mi ay kipatabon sa kanya si Michael init naman siya sa sud na gigawas ganyan yung kamot basing ginitan tabunan na gyud og snow kanina medyo lisod ra gyud iko nag stroller nga gamay nga ligid dapat katong dako nga ligid among gida pero nindot awag limpyon yung kuan more nami nga na kanang pang brush sa sakyanan so nindot sa once in a while na mo experience og snow kanidi matanggong lang gyud mo ni ako ingon ang ligid lisod kay kuan so ako lang mo tod mami so sayop guys no wala sila cake dinhi baligya so mangita na lang taslain so ay nato sa Costco na lang gyud kay since 8 AM mag-open ng Costco di press sa New York nga alas 10 mga play dinhi alas 8 ablay na so mangita lang miglimpyos no kay para maka-pictorial sa taba. Meanwhile. Okay guys, so padong na tayo sa Costco. Nagsakyan na tano kay 17 minutes away gikan di sa mong hotel. So karon ang challenging part kay kaning snow. So maginahinay lang kita may gani 4x4 ni ato ang sakyanan no. So mga balay din ni guys, baga gyud kay na puno kay mga snow ay sa New York ikaw say mag-shovel, magkuan kung nakay mo ang kaugalingong balay. So niabot na ta sa atong paboritong lugar which is Costco. So, magpagasolina sa ta kay kibaw magyud ta nga mas barato sa Costco. So, mao na atong unang buhaton no. Nga pakit-on sa tamuon say nakalahi dinhi pagpagas sa Canada compare sa Amerika. Kay medyo lahi gyud sila gamay no. So, sige lang, pakit-on ta mo. Okay guys, so naabot na ta dinhi no. So, ang una natong buhaton kay ato i-insert ang Costco membership nato din here. Naman ana, same as always, i-tap nato ang kuan. Tap Mastercard. Excuse me, sir. This doesn't support, oh sorry, this doesn't support Visa? No, just MasterCard and debit. Oh, Mastercard. But debit I could use anything, right? Yeah. Alright, thank you. Visa din he, so ato i-tap ang debit. Yeah, still not supported. All I have is a Visa. This does support Apple Pay, right? Because that doesn't take Apple Pay, right? No. I think so, no. But it's a MasterCard. So could I try it? Try it. Yeah. Alright. Sorry, it has different procedure back in New York. Yeah, definitely different than. At first I was confused about this. I thought it was 128 per liter. Oh yeah. No. So it's cents, right? And you just need to move Yeah, like exactly. Move it over to $1.28.9. Yeah. Please, I don't have gas and all right. There you go. All right. Thank you so much for your help. So, may ganin gana no. Remove na to ang nozzle niya. Pislito na to ni. So, mga eta din ni kay mga buta no, di pa. So, ito mga dili, mga hindi mo sa mga maldita pero kanang kailangan magdali-dali ba. So, din ni kaning 128.9 guys kay cents na siya. So, i-move ni mong duha. So, $1.28 ni siya per liter ang gawas. At first, abig yun ako tag 128 per liter. Mahala, uy. Alright. Few inches later. So, pasod na ta din guys, no? Same procedure man eh. Pakita gyapon na to tong card. So, ako na to kung pakihar gyapon sila baligya ba din eh. Ito regalo ko sa'yo. Web kabayan man sa din eh. Sa eskada. Ganaan ka? Pagkuha, gisale pag yun. Canadian pa ng dollars ha. So, mas barato pag yun na. Naan nila na 39 siguro. So, dagan sad sila dinhi no kanang mga diwa nato sa Amerika. Kay lain-lain man gina per kuan gyud taga-lugar. Eventually. Guys, wa di ko ka-record ganina. Oy, nagsigi kog tabi, wala di ka-record. Kay ambot wa din ako mapislit ang start no. So, nagkaon na taron.
lahi ilang kuan din na sushi, kuan mami ni Oman na sila chicken strip ug fries. Ya, lahi sa dilahang pizza din, no? So, lahi gyud taga kuan ilahang kuan wa sila straw, ilahang ingani ra daw. Ano ba? So moinom na daw ka diretso ani. Bag-o daw ni nila. Wala, kaon sa ta ang bata ay. Kanila ni kay wala ni dito. Say hi Michael, say hi. Say hi to your fans. Kami, Mike. Na sila fries diri sa Amerika wala. Na pud sila chicken kanila mi sa dilang sushi love it. Lagi, sige lang guys, kay sugod karon kusog na kay among tingog, no? Kay tungod naay daghan nag-ingon na hinay daw kay atong audio. So mo na nagkusog na akong tingog mong storya ron. 2 hours later. So guys, update nata sa Niagara on the lake. Ang feel din ni guys kay mo na siya Christmas village, no? Nindot kaayo. Merkag nasa Hallmark movie. Ang vibe niya kay marag nasa Hallmark nga movie, sakto. Actually nindot kay siya no, more siya small town nga kanang tapad sa lake nya human ana kay ilag yung gi-convert og more pina Christmas village, no? Nindot kayo. So nindot kay siya din ni guys, no? Mga gagmay siya ko na more kag naka-feel gid nimo kay naka sa Hallmark nga movie bitaw. Ang problema lang, di kay ko kagawas akong kamot kay grabe katugnaw. Ngaman ana, mag-ice cream pa kita. Samot. Sa among gikuan si Michael ay ibalot na mo si Michael kay pwede siya matugnawan, no? Actually, kusog kayong hangin. Ako kaya man akong bugnaw pero first time ko nakakuha na merg di na ko kaya ang bugnaw. Balot ikusong ko galingon. Wasa kalimot sa kudas akong glove. Makita, no? Pero gato-to, nagya akong sipo. Murag -7 man siguro dinhi. -7 nun dinhi. Muna, grabe kay kabugnon niya. Kusog pa kayong hangin. Mo ni siya guys, kaninga small town guys. Sikat ni siya every Christmas kay ilang i-dress up. Actually, katong nata sa Diker Heights kay ilang ipangkuan ang mga balayn la, no? Mga suga. Kanisa dinhi kay mga tungod sa mga tindahan. Muna kag maka-feel na Merry Christmas ha ba? Tawad sa mga Christmas stores. Muna, nindot eh. Hindi ba nga small town kini mga tao katong giadtuan sa kanang Pennsylvania kay scary kay wait. So, kuha mo na kadungog guys, kay kato daw sa Pennsylvania nga small town, hadlock daw kayo dito, at least daw din kay more siya dol-dol sa sibilisasyon ba. So, daghang tao. Actually, ambot nga no ha, pero kuhan mo doon, weekday mo doon. Palit ka, mami. Nurse, my job is to save your ass, not kiss it. So, among bugoy, nag-inom mo gatas. So, init na siya din sa suit, guys. So, natay cool as a moose. Din so, mga tindahan ni siya, no? Mga gagmay nga tindahan. Ambot nga no, unsay na nila nga no, ganahan kay slag mga cow. Babe, ang moose ba kay cow na siya? Ang moose? Alahi sa dira. Si Mami ay unsa kaniyang nakitaan letter to Santa, magpadakag letter ni Santa. So, mo ni siya, no? Kani siya ang sentro nila. Mo na yung sentro din eh. So, karon mingaw kay weekday man good. So, nako nabasahan guys, no? Nga kani di ay Niagara on the Lake kay mga British settlers ni sila nga anhin ni settle din ni sa Canada. So mo na ang mga kuha nila style din ni kay na mo din ako yung mga nakitaan mga Great Britain na flag kay mao di ay na ako nakitaan mga gibitay sa mga balay ba. So nindot sa siya history, no. So padong actually karon padong nami sa sakyanan kay di na namo kaya ang kabugnaw. Labi na kung gikan sa Pilipinas sus. Grabe. Mugahi yun diretso ba? Ano nga bugno jiking Canada. Actually nagtuo ba ako nga kaya ng kabugnaw sa Canada pero sus bugnaw gid ay kaayo eh. So sige guys, moadto na mi sa kinan, moadto sa mi sa hotel kay para mag-ready ta unya nga dinner mga onta para sa birthday ni Mami, no? Okay, sige. So guys, nata sa kinan na. At least katagong na ta og kuan na vlog. Grabe, ang among jacket ba nakalingkod mi og kanang snow bitaw. Sus ni gahi oy, dili matangtang ang snowflakes. Sa kabugnaw nya kung nausad ay magnibata nako gamay. Tungod sa kabugnaw.
So igo sa amin nagpahulay di sa sakyanan no, kaya amo sa ipatiwa si Michael sa iyang totoy niya human na ipalingkod na namo siya sa iyang car seat bago mi mulakaw. Sus nag-chop good among lip. Say hi Mike, say hi to the vlog. Hi sa mong mga fans. Oh. Hi. Rest siya. Pahulay sa siya. Painit sa mi guys kay actually nag-aircon mi gon 66 degrees Fahrenheit pila man niya mga 20 degrees Celsius pero murag heater ang kuan ang gawas sa ambuga sa hangin murag init kayo. Sige mo adto na mi in a while guys so kita-kits na lang ta. So padong mi guys sa dinner namo. Kuyawa sa mong bugoy. So, mo na yung gisulobay katong gipalit na mo katong the other day sa gift shop, di ba katong puwang mousse. A few moments later. So guys, naabot na mi di sa Skylon Tower. So mo niya akong ginako ingon katong mag-dinner ta. Nya humanindot kaya guys kay awang elevator niya makita nimo sa gawas. So gabi gyapon kay kabug na guys no. Nya man ana mo palit na tag ticket pero libre ang ticket kay tungod mo mag-dinner ta dito so walay bayad. Hi, we have a dinner reservation. What's the last name? Blanco, B-L-A-N-C-O. I know, it looks so comfy. There you are. Alright. The leaders are just around the corner. Alright, thank you so much. Have a good day. Sama na kayong guys, no? Libre na ang pasaka basta na kay dinner reservation. So, kaysa mong bayad kag $30, kung nila ba, kaysa mong bayad kag $30, mo book na kag dinner, libre pa ang saka. So muna guys, gahuwat na may sa aming elevator na. Okay. So, pasud na ta guys. So, mo ni ang kuha na makita ang gawas, no? I think the one that's frightening is the one going down. Enjoy guys. Thank you so much. Hi, we have a 5 p.m. reservation. Okay. Yeah, we'll give you a high chair if not, and you can put the stroller over there. So nanami din here sa lingkod na mi mutuyok siya ko ano, nakabantay mi kay away. So kaning tibukuan gatuyok siya no. Kumusta mami? So kaning gatuyok no. Hapit na ta din niya eh. Ito may Ferris wheel. So, magtanon dili ang gisal di nila ka-view with the Niagara Falls. Pero ako, since nindot kaya ito ang view na sa hotel, di na kita ma-interest din na ani. Ipanindot yapon eh. Nindot ga, di ba ni? Ingon lang ko ni mo pero kani, ang advantage is 360 view of the whole city. Of the whole kuan Ontario, kaning dinhi dapit. Which is nice. Great experience for my birthday dinner. Di ba, Mick? So gaya na, nas likod na to car na dinhi no. Na morning bridge ka na sa Kamulabang ka to Amerika na ning dinhi. Mano siya ang bridge imo agian. Among bugoy ay so atong bus amo oh. Bus amo. Wow, dakuha sa yung plate. Hala ka diha. Ako ka ning beef tenderloin tips. Akong kay padapli ng usa si mami kay prakatilaw siya. Kani stroganoff pasta. Kulo duha di ko bukod ang pasta. Duha ka pasta. Very Sige lang, ato lang ida sa hotel pa. Kundi mahugot. Ang tanaw-tanaw siya sa likod, awa. Chismoso man niya mong langga. Maritas. Masyak na lang ba? Mahugot ni Nia tanan. Makitest man niya mong langga. Ay, Ano na mo init? ganahan kayo siyang kaon. Uy, buyag ng bataan eh. Ala ka diha. Right, so manami kaan guys. Musaka din sa taas para sa observation deck. So 2 flights up daw ang observation deck. So libre na no kay di bayad naman gud mi para musaka di para mukaon. So libre na ang observation deck. Yang bugoy gabi kay kuan. Na sugar rush ni kaning gamatuya. So gawas ta guys. Actually naata sa ambot pila ni ka floors up. So kani open na ni din no.
open area na ni so makalusot yun yung kamot sa gawas. Nga medyo kusog sa hangin nga matuyok ni nimo. No, good. So matuyok ni nimo no magtanaw ka din sa kan actually nakita naman nato kanina kanang pagkaon na to sa ubos kay ituyok mong kita ato, di ba? So mo ni mong gibayad og 20 kapin na dollars para makaani din ni para makapapicture ka di sa gawas. So manood na tayo kay bugno. Yang bugoy na mo ay galakaw-lakaw. Nga din sa sod na pwede gihapon ka di sa sod mo tanaw lang ka sa view pwede gihapon no na mga gift shop din ni ay so pwede ka mo palit og mga kuan nila kanang items nila no. So among gibasa ang history din ni guys no kaning sa Skylon Tower mo di kinaraan na kay Chic Style kay October 6, 1965 pa man din ni na open so taud-taud na gid no so nahuman di ay siya ay nagsugod siya construction is on 1964 so 1 year construction siya no so actually karon naata dinhi sa observation deck na ganina naata sa revolving dining room so kaning summit suite buffet nila kay close pa na siya sa summer pa daw na muable. So more or less mauwa ni siya no tuyok lang ni siya kuan lang ani gyud is ang view lang gyud nimo imong gibayaran. So gahanga ko kapoy. Busog pa kayo sa atong kikaon ganina no. So thank you Lord nakakaon ta sa birthday ni Mami og lami. Atong kinsa pa gusto magpa-shoutout ninyo din ha. Comment down below lang mo niya among do ang best na ma-shoutout ta mo tanan. Okay? So once again, daghang salamat kay sa mga subscribers nato nga way undang nga pagsuporta ka nato ug sa mga new subscribers na or soon to be subscribers nato nga wa pa naka-subscribe. Salamat gihapon sa suporta ninyong ihatag kanamo pohon og anan natapos atong vlog na. So once again, daghang salamat. Thank you for watching. Bye!